Caught a little bit of magic in your eyes last night. You were shooting pool, we were taking shots under the dim lights. Got a little smile that knocked me off of my seat. I started falling for you. And I didn't know what to do, but I knew that I had to make a move. From the moment that I watched you walk into my life, yeah, I just knew that I had to make a move. And I knew that I had to be with you. I just knew that I had to be with you. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon serye episode 17. Naana po deta karon nagsuroy-suroy sa may public plaza sa night market sa Iligan City. Kay na ako'y nadunggan nga na ay lamian ug affordable nga shawarma dinhi. Located dinhi dapit sa may Cebuana, Lulier og SBG merchandising. Let's go, ubani ko ninyo kay atong suroyon. And welcome sa Shawarma Craze Mindanao. Si Kuya, si Kuya. Master ka na siya mo chop-chop, no? Sendin mo, sir? Butch po. Butch, si Sir Butch, no? Sir Butch. Si Sir Janjan. Sendin mo, sir? Edoyan. Sir Edoyan, no? So, daling mga crew din sa ato ang Shawarma Craze Mindanao. So, nasa ko ani gina-offer na buy one take one, no? Na 100 pesos. Tapos, napoy 110. Large na siya. Buy one take one gyapon. So, this is chicken shawarma. Nawa pagkuan ni slice ni Kuya. Dinhi sa Shawarma Craze Mindanao, makita jud nimo ang proseso kung giunsa pagbuhat sa imong shawarma. Gikan sa pagluto o pag-slice sa karne, sa cucumber o cabbage. Ug dili pod basta-basta ang ilang mga staff. Kay paspas kay mo liho para ma-serve nila dayon ang inyong mga orders. Mao ginapilahan jud sila dinhi sa night market sa Iligan City. Ug karon ato nang tilawan ang ilang shawarma kung unsa kalami mga sir. Mao di ay ginapilahan sila kay dili pod ikalimod nga lami jud di ay ang ilang shawarma. Mao kung makasuroy mo sa night market sa Iligan, ayaw ninyo kalimti sa inyong listahan sa mga pagkaon ang Shawarma Craze Mindanao. Dinhi na lang takutob mga sir. Daghang salamat sa paglantaw. Amping mo permi and God bless.